ang musugot ni ron ay. Unsay mo sagot? Gam, may buntag. Unsa naman buga dire? Manggalgal na buga sa umbana? Ang bebe, para natin idungag sa pag-inom unya ba? Wala na diri sa kwa, pre. Asa di ay? Nana sa mga asawa. Ay galasgaw ka pre. Musugot kayo niyong asawa, no? Mag-shot-shot niyo, tutropa ba? Ngayon, itong musugot niyo ron ay. Unsay mo sagot? Mula ka na buga? Magpuyoy? Ay, ikaw, pagkita ka na nangig, di ba wala na ta? Ano na, God? Maglakaw-lakaw na buga? Hindi pwede mo lang! Dili nga ako, alang ba? Mas maayo mo manangig kaysa musibat. Asa mo rin ka to? Okay na maglaag ka, pero kuyog ko! Ay, dili lagi pwede. All boys maning laaga ni. All boys, all boys! Kabalo na ba yung ka ng all boys ninyo? Sika na po yung topic ninyo na ba? Ay, dili man ba? Nahangin yung manak mong pare ba? Karoon na naman ni. Di ba ni permente? Basta mo ingon kung dili. Dili. Nga ba kasi Sarge diri no? Ako tong kuyugon ba? Matay, maulom ko ako ray sa matos kong pare, oy. Hala. Ang murag nag-away man ni si Sarge yung asawa, oy. Ah, pasin madala rin agda, mukuyog ni sa kuha. Ayo. Ay, Sarge, may buntag na Sarge. Gam, may buntag. Unsa naman buga dire? Manggalgal na buga sa umbana? Taysa. Baba ni mo. Oh, kaya ano? Kana mga barkada nimo? Mao gid ay makadalag. Dakong away na to ba? Ay, pagingana ba? Huwag ka rin kabalo si Tuyo ang tao dire. Ay, mihapit ko diri damba kay agdahon na kayong bana og laag damba. Ay, nabuang nagidiritso man hinog pananghid, oy. Oh, awara? Wajud ko na sayop. Ya Sarge, sus pagkadaghang babae ng agi si Muha, natunong pa juga ng bayhana. Ano ko Sarge? Sabad ya! Layas! Ay nagbalik! Oy, pre. Wa pa lagi ka nagilis. Kita na lagi paabot dito ba? Sirit ni ka ba? Naunsa! Asa man gid mo mga to? Ganina na inanhi dire. Karon na pod. Ilada jug batasan ning asawa sa kumpare, oy. Unsa? Unsa ngilad? Basig mo samot mi kang ilad ro di ka wawas sa katubangan. Pre, kung mga agdag ka sa kuha, pre, pag-iilis mo siguro, eh. Murag di mo butal kasaligan sa tong asawa na. Ah, grabe ha po di mo mga istorya, pre. Oy, munan lang ko, pre. Di ba ko ganahan mo dito sa party? Uy, wala si Sarge kay boring kayong grupo. Kasi siguro siyang atuon. Uy, mayo kay naa ka. Kinsa man na? Ngano babae naman pud na? Ay, kababata ko ni. Wadto ka dili kay kung di ka mo adto, di na lang pug gumadto. Suti ko! Basig iwa akong lipat-lipat ha? Kung sa gilipat-lipat, oy. Kung gilipat-lipat, ika, ako na siguro mismo ni Sibat. Sige, muli na lang ko, di na lang kumadto kay kasi ako painungdan sa inyong away diha. Pre? Pre? Naunsa lang yung mga barkadahan, eh. Nagpanon man. Unsa na ito yun mo? Laga pud mo? Ah, ma'am. Nalang ta ko ituyo ka pare ba? Ah, unsa man toyo? Ah, nalang ta ko ituyo ka paridam. Unsa gid tuyo nimo sa kumbana, sir? Ah, magbayad ron ta ko sa akong utang ba? Ah, wang laag mo? Adto na mo kaw. Kas gawa, pre. Ay, Murag ikaw yun akong barkada ba, nga nananghid sa akong asawa, nga gisugtay kong laag. ay diha ka, pre. Dili ka ginasugtan, ana. Dili, oy. Pasalamat ko sa imo, ano. Natingala lang ko, pre, bang anong gisugtan ko. Istoryahe lagi ko, pre. Unsa lagi istorya sa akong asawa sa imo, ha? Anong gisugtan ko niyang laag? Ay, nakalimot na ko, pre, ba? Kanang nagbayad ko sa akong hilam nimo ba? Aw, maayo, pre. Ang bebe, para natin idungag sa pag-inom unya ba? Wala na diri sa kwa, pre. Asa di, ay? Nana sa mga asawa. Ay, galasgaw ka, pre.